Viral karon sa social media ang video sa usa ka food delivery rider ug empleyado sa usa ka shopping center sa Cagayan de Oro City nga nagkalalis tungod lang kuno sa kumot nga face shield. Ato ibalik si Cyril Chavez. Nagpagod ba ang diesel sir, kilubog daw. Karong ginapagod bago di na ko pasunod, Abot sa imong face shield. Ano imong gibasto sa akong tao? Dili mo sir. Kami na sir. Kapag na ako. Gani sa gibas ito mo sir. Kaya nang sir, bago mo na pwede diesel. Kini ang viral video karon sa social media kung asa makita ang panaglali sa usa ka lalaki nga empleyado sa usa ka shopping center sa Cagayan de Oro City ug food delivery rider. Mga hait nga pulong ug taas nga emosyon ang madungog ug makita sa video. Ang gitudlong hinungdan ang dili kuno saktong pagtrato sa mga rider ug sa patakaran sa maong shopping center sa tamang face shield nga suoton. Nahinabi sa GMA RTV1 Mindanao ang food delivery rider sa video nga itago nato sa ngalang Matthew. Matud niya nga nag-ugat kuno kadto diyang wala gipasulod sa patigayon ang mga rider tungod na ay garas ug kumot kuno ang ilang face shield. Okay, dili burag lahi ang kuan sir, ang lakaw karon kay kanang burag dili kong kampante ba, nag-deliver bitaw kay bata kabalo ba ya. Basin nay mo interesado sa tuwa na wata ka ila ba. Mo na sir na kami na narbaho ra pud mi kay may lang pud makahatag mi sa mong mga pamilya sir ba. Among gisuwayan nga makuha ang pahayag sa management sa mong patigayon apan mibalibad pa sila sa paghatag og pahayag sa pagkakaron. Magpagawas lamang kuno sila og official statement. Ang mong panghitabo nakaabot na sa Cagayan de Oro City Council ug matud ni Councilor George Guking, chairman sa Committee on Trade and Commerce nga ilaha kining imbestigahan. Tumong niya nga matagaan og saktong resolusyon ang panghitabo, labi na nga apektado ang panginabuhi sa rider nga nalakip sa insidente. I will see kung unsay gid ang ilang compromise agreement kay nasakitan mo sa tong complainant, nakita man nato sa video. So karon na to, I hope it will be on cooler heads kay management will have to explain ano na itabo to siya. Panghinaot ni Matthew karon nga masulbad among problema aron makabalik na kuno siya sa saktong panginabuhi niya isip food delivery rider. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.